Ang pagbaguwa na usab kay natin talman sa uban. Bisag magbaguwa na usab kaya tuman sa lugar nga way kahanginan. Ang pagbaguwa na usab kay natin talman sa uban. Bisag magbaguwa na usab kaya tuman sa lugar nga way kahanginan. Nahurot na ang kwarta tungod sa bisyo nga delikado. Nganong ampay man ninyo, lami di ay kaayo. Masuko yun ang Ginoo, nganong gisudlan nimo ang butang nga makadaot. Nga iyaman as demonyo, nasuko na ang asawa ug nagluha-luha kay ang mga gamit sa balay nagkaanam ug kawala. Gusto nagyong mubiya ang asawa nga gikan kado. Naapi mga anak nga mga gagmay pakaayo. Kanus apa mausab ang mga lihok mong kalipay. Kanus aman mubiya lag mamatay. Naaki mga anak palihog kung huna-huna ayaw palabi sa gibati. Palihog lang kung biya. Pagbaguwa na usab Bay na ko'y ibalik kay diri, bay. natin talman sa Sama na, bay. uban. Bisag magbaguwa Kaning powerbank lang, bay. usab kaya tuman sa lugar nga way kahanginan. Ang asawa puno sa pagmahay ug wala malipay kay gibaligya sa bana ang mga gamit sa balay para lang makapalit ug butang nga makadaot. Dili ra kay ikaw ug daghan pud mong nadaot. Kanus apa mausab kung wala na kay makuot. Paminawa sad kubay ayaw sa pagdagot-dagot. Ayaw ug kasuko ug ayaw gyud ug kalimot. Ang akuwa tambag lang ni ug wala tigkagidaot. Pagbaguwa na usab kay natin talman sa uban. Bisag magbaguwa na usab kaya tuman sa lugar nga way kahanginan. Ang pagbaguwa na usab kay natin talman sa uban. Bisag magbaguwa na usab kaya tuman sa lugar nga way kahanginan.